Good morning, good morning, good morning, good morning, mga higala, mga igsoon. Mayong buntag kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong buntag sa Luzon, mayong buntag mga kaigsunan. Magandang umaga po sa Luzon, magandang umaga po sa Visayas. Mayong aga mga kauturan, mayong buntag sa Mindanao, kanatong tanan, mayong buntag. Aniya na sabta mga higala igsoon nagapadayon ta sa tong programa sa live sa Biblical Legal pinasikad sa Biblia ug mga referensya nga legal mga higala igsoon. Apan dit pa ta magapadayon sa unahan, maminaw una tag religious song mga higala mga kaigsunan, maminaw ta og awit nga religious song atong paminawan. Mayong buntag mga higala, mga kaigsunan, no? Ato ang mga kaigsunan sa nagalinglaing area sa Luzon, Visayas, Mindanao.
nga nagapaminaw mayong buntag ninyo diha mga igsoon. Daghang salamat. Mo to ang atong religious song mga higala igsoon, kinabuhi ta adunay daghang pagsulay. Apan di pa ta mapadayon sa unahan, magampo na ta igsoon, ato lang ipiko ang atuang mga ulo, no? Idoko atong mga ulo, magampo ta mga higala igsoon. Among langit doon, dalaygon silimbaho namo nga Dios, Ginoo daghang salamat sa imong kayo sa matag usa kanamo. Ginoo daghang salamat sa kinabuhig kusog, sa gininhawa nga imong gihatag sa kanunay mansab nagapaminaw. Ginoo panalangini ang nagapaminaw ug nagatanaw, tagay sila mayong panglawas, kabaskog kapiskay lang gikinahanglan. Mayngon sab sa imong proteksyon, ilikay mo sila Ginoo sa mga balatian, uban sa imong pagbantay sa imong manulunda sa matag usa. Busa mo kani katugyan sa ngalan ni Kristo mo Ginoo manluluwas. Amen. Mayong buntag mga higala igsoon, no? Itong mga kaigsunan. Good morning mga higala, mga igsoon sa kong mga kaparintihan diha, no? Mga parinti nako nagatanaw. Good morning. Mayong buntag ninyo diha mga higala, mga igsoon, no? Sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, atong mga kaigsunan nagapaminaw diha sa Luzon, Pastor Saragosa, no? Sa Kamarin, mayong buntag diha igsoon, no, Pastor. Magandang umaga po, Pastor, sa Kamarin, sa Manila, sa NCR, sa Caloocan. Magandang umaga po sa iyo dyan, Pastor. Mayroon man usab sa Visayas, no? Sa Visayas, mayong buntag kung mayong aga. Mayong aga mga kauturan. Mayong aga mga kauturan na Pastor, no? Si Pastor Aurel, mayong aga din mo diha, Pastor, mayong aga. Mayong usab sa Mindanao. Mayong buntag daga Mindanao, kaninyong tanan usab kanato. Anya ta mga higala igsoon, magasugod ta sa itong programa. Atong programa mga higala igsoon, biblical legal, no? Sumala sa Biblia o sa maong referensya sa mga legal nga mga papers o mga papel, pinasikad sumala sa Biblia mga higala igsoon, no? Sa kuasab diha nga kinakusgan akong iyaan sa Sambuanga Sibugay, no? Mayong buntag diha kinakusgan akong iyaan, no? Mayong buntag diha anti. Ang Dios magapanalangin kanimo diha, maghatag mayong panglawas sa akong kinakusgan diha nga iyaan, no? Mayong buntag diha, mayong buntag sa Sambuanga Sibugay sa Ipil mga igsoon, no? Mayong buntag. Og ninintak na sa kabuntagon mga kahigalaan, mga igsunan, mayong buntag sab sa tuang pastor, si Pastor Mike sa presidente nato sa maong sab siyang asawa, si Sister Nene. Mayong buntag diha, Pastor Mike, mayong sab ni Sister Nene, mayong buntag sa atong tanang mga pastor. Og ninintak na sa kabuntagon mga higala, mga kaigsunan, magasugod na ta ang modala sa mga programa si Pastor Jan, no? Siya mo dala. Ang ato ang topic o tema mga kaigsunan, ang topiko nato 7 ka klase, no? Magasaysay mao niini si Pastor Jan Riguya, magasaysay siya nga sumala sa Jerusalem 7 ka klase mga kaigsunan nga Adventista. Mao na siya nga naapil na ang Parisiyo, Sadusyo, Eskriba, mga Zelot, o mao na siya mga igsoon 7 ka klase nga Adventista. Didto ra na siya sa Jerusalem mga kaigsunan. Way labot sa to sa Pilipinas. Mo na isaysay karon ni Pastor Jan og atong ihatag ang panahon ni Pastor Jan sa iyang pagsaysay nga atong topiko 7 ka klase nga Sabadista. Atong ihatag niyang panahon. Mayong buntag, mga binahal kong tigpaminaw o labi na sa nagtanaw, no? Atong nakita igsoon nga ang balaan nga kasulatan nagsulti sa matag isa kanato. Mao na nga ang kabatuoran kining gitawag igsoon og biblical legal nga giprograma nato igsoon sa Iglesia Adventista del Séptimo Día ang opisina diya sa Doña Candelaria Extension, Nicolan, Davao City. Mao lang ipasabot mga kaigsonan anang gitawag og 7 ka klase o 6 ka klase nga mga Sabadista. Sumala pa igsoon dire sa templo sa Jerusalem nga adunay 6 ka klase nga mga Sabadista igsoon nga gibugda dito sa templo sa Jerusalem, kining 6 ka klaseng Sabadista, bisan sa ila nga unom, pero di gihapon sila magkasinabot igsoon dito sa templo sa Jerusalem.
Mo lagi pasabot ka kining parisyo igsoon istrikto ang mga parisyo. Nga di sila gusto sumalas Mateo 3 versikulo 7 giingnan sila nga mga anak sa bitoin. Okay, nga naman. Ang ilang sugo nga sila ray husto mga kaigsunan. Mo ni nga wala ni itudlo sa mga ministro, sa mga sabanista, ang gitudlo lamang usa lang pero 7 o 6 ka klase. Asa ta nabilong mga minahal kong tigpaminaw. Kining parisyo mao kini sa panahon igsoon nga atong nakita nga ang mga parisyo nakita nga kini sila istrikto sa adlaw Sabado. Unya kini pong sadusyo di po ni mo to igsuog pagkabanhaw. Ngayon dili man mo to og pagkabanhaw, di po ni mo to og malulunda, sabanista po ni. Kining sadusyo. Di mo to og anghel. Kay sila ra pud igsoon ang husto nga mga sabanista didto po sa templo sa Jerusalem. Sumala sa buhat 23:6 ngadto sa 9. Karon kining ikatulo pod nga klase nga sabanista nga ginganlan igsoon og essence. Kining essence mao kini ang grupo kung makita nato igsoon nga dunay sabanista nga istrikto sa pagdungag sa Sabado o yan di mukaon og karne, amo na ning essence kita og mga vegetarian. Muning masabtan na nangalibog ang mga sabanista, basta kay sabanista lang sa ilang pagtanaw, husto na, lo. Dili oy. Unom ka klase. Mo na gitawag nga sa Roma 14:1-3 dili maghinukmanay. Mo ni gitawag vegetarian essence. Kita nimo pila ka kalasing mga reform. Tanan niya nabilong sa essence. Kini pong silot mga kaigsunan, nabilong po kining silot ng mga sabanista upat ka klase nga ikaupat sa nga pundok sa Jerusalem silot. Kita nimo katong si Pedro igsoon dala-dala og espada atong natun-an nga kini sila magitawag og silot naay si sabanista gani nga nagdala og armas, sundalo, mga pulis, di po na tuloy ikablaka kay kana siya pundok puna sa mga sabanista nga gitag og silot. Diba? Silot. Mo pula siya nga pundok. Wala makaingon sa mga sabanista, wala nagdada malagi, pulis man lagi. O sabanista na siya, pero sa silot nga grupo. Muna ikaupat. Wala kining hitawag og Herodian. 5 ka grupo igsoon, ikalima ka grupo sa templo sa Jerusalem gitawag og Herodian. Herodian. Kining mga sabanista nga mudagan og politiko, labi nagkonsihal, kapitan sa barangay igsoon, makahibulong ka nga supak man kaha, sir, ang sabanista. Ang gitubag o supak, nganong naam lagi sabanista nga politiko? Nagdili ka makatuon. Dili ka makatuon. Sorry, sabanista. Mo na gitawag igsoon og kanang gitawag og Herodian, mga politikal nga mga sabanista. Sumala sa Mateo 22:16. Okay. Ikalima. Ikaunom. Kining gitawag igsoon og iskriba. Ang pulong iskriba sumala sa Mateo 23:2-29, mga sabanista ning negosyante. Kita nimo? Ano mga sabanista nga? Sabanista tanaw nimo yang mamaligya unsa pa diha. Di ba? Kita nimo pag-abot sa adlaw Sabado, maligya og leksyon. O nya mga libro, mga culture, di ba? Mga libro ipamaligya. Muli gitawag igsoon mga sabanista ning iskriba nga anad sa mga negosyante. Di ta nga iso kabalaka na. Kay ug atong tun-an ang unom ka klaseng sabanista, sabanistang negosyante, sabanistang politiko, sabanistang mga dadag armas, mga sabanistang vegetarian, mga sabanistang gibutog pagkabanhaw,
mga Sabatistang istrikto kayo. Ato ba na ang unom? Karon mga kaigsunan, asa matalabilong gitawag og Kristohanon. So ni Kristohanon, nagbugna og pundok ang mga apostolis ni Kristo kay katong unom ka Sabatista, kung husto pa to, dili na siya magbugna og Kristohanong grupo dito sa Antioquia. Diba? Sumala sa buhat 11 versikulo 26. Mo ni mga kaigsunan. Ha? Busa nga nung nagbugna man tungod kay katong unom ka Sabatista sa templo sa Jerusalem, ha? Kanang nagsayop to og ni Kristo pa, dili to husto. Kay kung husto pa to, dili na mumugla og Kristohanon nga grupo ang mga apostoles. Nabilong tigson sa mga eskriba, pariseo, sadusyo, moto ang ila pong mga pinulungan, dahil po ang ilang Diyos dito. Kay kining mga Hudiyo, di ni mo tuo kang Hesus. Di ni mo tuo, one God lang ni sila. Mula gipasabot, iksoon nga, sumala pas Biblia, gisupak nga si Hesus kuno, di siya mo tuo kang Hesus. Mula gisupak iksoon nga, nagtukod og grupo nga mutuo ang mga Christian ngadto na kang Hesus nga maoy mangluluwas iksoon. Kay kining unom ilala lang kaugalingon nga pinulungan dito sa mga Hudiyo nga una iksoon nga gipundok gibugna mga kaigsunan. Atong basahon. Sumala pa sa Biblia mga kaigsunan, Isayas 36 versikulo atong basahon, no? Isayas 36 versikulo 11 lagingon. Onya mingon si Elsasim o si Sibla o si Jua kang Ribsasis, ako nagahangyo kanimo, sumulti ka sa imong mga ulipon sa pinulungan nga Sesaryanon. Sesaryanon ba? Sesaryanon, kay kami nakasabot niini og ayaw pagsulti kanamo sa pinulungan nga Hudihanon. Hudiyo ba? Hudiyo. Walang sa una pa ning panahon, iksoon, nga dili makasabot, mireklamo na gani si Elsasim, ayaw migdad nga pinulungan nga dili na mo masabtan. Muning gipasabot, ato na pong basahon, iksoon, ang ato na pong basahon, kining gitawag iksoon, nga sa unang panahon, sumala sa Genesis 11, versikulo 1, atong basahon. Og sa tibuok kayuta, may usa lamang kapinulungan. Isa ka sa tibuok kayuta, may usa lamang kasinultian o usa-usab kapinulungan. Sa unang panahon, dulag yun, isa lamang ang pinulungan iksoon dito sa gitawag og templo sa Jerusalem. Pero atong basahon na pod ang city, 6 ug 7. Og mingon si Jehovah ni karon, sila usa lamang kalungsod og may usa lamang kapinulungan silang tanan, og kini mao ang sinugdanan nila sa pagbuhat. Og karon walay bisan unsa nga makapugong kanila sa ilang mga ginahuna nga buhaton. City, o marika mo, manglaog kita og lahugayon nato ang ilang mga sinultihan. Di ba? Aron sila dili na makasabot sa sinultihan sa usa og usa. Muna gipasabot igsoon, gilahugay sa Dios kay wa siya ganahi sa pinulungan dito sa Hebreo, mga kaigsunan, isa lamang yun ang pinulungan. Kanang gitawag kuno nila og Yahweh. Pero translation, wa ganahi ang Dios, mautong gilahugay igsoon sa utso. Bosa gipatlaag sila ni Jehova sa layo ngadto sa ibabaw sa naong sa tibuok kayuta o gibiyaan nila ang pagtukod sa lungsod. Gipatlaag sa Dios kay wala ganahi ang Dios sa pinulungan sa mga tao kay gustong usahon. Wa ganahi ang Dios
Kita na ba hinuon nga mag-usa og pinulungan? Pastilan. Ato pa. Usa man pag-ingon sa panahon igsoon ni atong basahon ang 5:24 mga kaigsonan si Enoch. Og si Enoch naglakaw usab sa Dios. Og nawala siya kay gikuha siya sa Dios. Ato pa nagmatinumanon siya. Ha? Si Enoch igsoon gikuha sa Dios bisan wala ni siya magsampit igsoon nga gitawag og Yahweh pero gikuha igsoon sa Dios. Ha? Di ta ngay maglibog mga minahal kong igsoon. Kay ang Dios gihatagan ta sa nakalaing mga pinulungan ato na pong igsoon basahon ang MB Bible. Ha? Usay gingon mga kaigsonan sa mao nga Biblia atong basahon. Nagingon siya sa 10:31 mga kaigsonan sa Genesis 10:31 nagingon. Mao kini sila ang mga kaliwatan ni Sem nga nagpuyo sa ilang nagkalalaing nga mga kabanayan. Og kanasuran ang matag usa ka pundok bay kaugalingong pinulungan. Usa day kuno? Matag pundok adunay kaugalingong pinulungan. 32. Kining tanan kining tanan mao ang mga balay sa mga kaliwat dinue sumala sa ilang tagsa-tagsa kakaliwatan og nasod ang tanan kanasuran sa kalibutan nagagikan niini nga mga anak dinue. Usa day kingon adunay kaugalingong pinulungan sa matag nasod. Muling gipasabot igsoon dili nato mabasol ang Dios nganong gibungkag kay di siya ganahan sa usa lamang kapinulungan. Di ba? Di siya ganahan o ato na hinong usahon nga mismo ang Dios wala ganahi. Ha? Muna gipasabot igsoon nga ang mga sabanista dito sa Templo Jerusalem mga kaigsonan sila magkasinabot mao tong ang mga apostoles nagbugna siya og pondok nga gitawag igsoon og Kristohanon. Kung dinhita sa pundok sa kang Kristo, dita kang Kristo. Mituo ta nga si Kristo og si Jesus og Jehova mo'y mangluluwas igsoon. Si Jesus mo'y atong mangluluwas. Kay mismo gani ang Dios wa gani ganahi igsoon sa usa lamang kapinulan kay ang giguba sumala sa Genesis. Yang gilahugay kini siya ganahan alang mga pinulungan. Pag gani ganahay ang Dios, kita na hinuoy ganahan. Di ba? Mo nang ipasabot igsoon nga ang balaang nga kasulatan nagtudlo kanato nga aduna tay nagkalalaing pinulungan diha sa balaang kasulatan og sa baruganan igsoon sa atong buhi nga Dios nga mangluluwas. Diha ta kang Kristo, ayaw lang unong kaklase si balista. Kay kung nahusto ganito igsoon kung nahusto, dili la unta magtukod pa si Kristo og lain nga pundok ang iyang mga apostoles nga gitawag og Kristohanon. Kung nahusto patong unom. Unya kay di mato nahusto, nagtukod siya parang unsa? Pili-pili ta igsoon. Adto ta kang Kristo, kay si Kristo dili istrikto mga minahal kung ison tungod kay si Kristo gugma. Gugma. Karon kay magsige man tag sampit igsoon sa usa lamang ka pero dili ta dito sa Hebreo. Di ba? Kay ang Hebreo iso na gibitaso pa. Kay gipasabot igsoon sa matag nasod atong balikon sa mayong balita Biblia sa 10:31 mao kini sila ang mga kaliwatan. Mga kaliwat ni Sem nga nagpuyo sa ilang nagkalain-laing mga kabanayan o kanasuran. Ang matag usa kapundok may kaugalingong pinulungan. May kaugalingong tanan ba? Pundok, doon natin kaugalingong pinulungan. O sa English ta. O ginhita, mo po nga ito O ganito ta sa Italia, lahi po nitong sinultihan igsoon. Ayaw inglang usahon. Kay ang Dios mismo, ganahi nga usahon ang pinulungan. Kita na hinon, mo usa. Ato pa, nagpasabot nga ang Dios atong supakon, nga mismo gani ang Dios, di gani ganaha. Muna'y nakita mga kaigsonan nga ang balahang kasulatan
Biblia igsoon og dokumento nagpasabot unya diri sa Pilipinas igsoon. Diri sa Pilipinas pila ka klase diri 2002 pa ning ang certification. Adunay 31 ka mga sabanista igsoon nga narehistro sa atong panggobyerno sa Pilipinas, legal. Wala pa uban to na illegal. Daladala pog Sabado nga wa pod nagparehistro, nagsupak gihapon sa panggobyerno sa Pilipinas mga kaigsunan mo na giingon sa article 146 illegal assemblies. Sao man nimo? Abi ka nila guay balaod. Na atay balaod oy, basig maingo mo freedom of religious. Paila tam hisgot of freedom of religious. Pero dunay balaod nga ipatuman igsoon alang sa tanang mga rehistrado sa dalas pangalan. Atong basahon igsoon ang Roma. Sumala pa sa Biblia. Atong basahon. Unsa ang giingon igsoon sa gitawag og Roma 13 mga kaigsonan atong basahon. Nagingon siya. Kamingo man Roma dili na magparehistro. Okay, di na luwason sa Ginoo sa pagsabot sa uban. Nadunta silang mga utok. Atong basahon mga kaigsonan ba? Atong basahon 13. Kinahanglan ang tanan tao magpasakop. Oy, magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamahanan kay walay laing pagbulutan gawas gikan sa Dios ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. Dos, busa ang musukol batok sa mga punuan nagasukol batok sa tinukod sa Dios ug ang nalagpanukol may agom sa hukom sa silot. Kahit sa 3, kay ang mga punuan dili kalisangan sa nagabuhat og maayo kundi sa dautan. Bahadlok kita magparehistro basig dautan ta. Pero sa mga tao nga matarong kinahanglan bupalo sa panggobyerno sa atong Pilipinas nga iparegister diyon igsoon ang nagkalain-laing mga sekta sa reliyon. Dunay pangutana. Pastor dili makaluwas ang rehistro. Makaluwas oy. Travel kuno ka dito wa kay rehistro, magbuhat-buhat kag ID wa register number, sitahon kas pulis, tanawon baka di ka maistakid. Makaluwas nimo pero dili mooy mangluluwas. Mo di masabtan ninyo mga minahal kong igsoon. Ang registration makatabang sa travel. Makatabang pagtan-aw, uy, rehistrado man ni. Pagtan-aw sa pulis. Sige sir, salamat kayo. Isa day ka kapastor. Isa day ka kabimbro sa SDA. SDA masag ko sir. Pero nga nung man ko'y ID, iko piki siguro to. Magsige tag-angkon igsoon og sabanista, nag-angkon tag Sabado nga husto, nag-angkon ta sa pangalan nga husto, kay Yahweh, wa pod magpa-registered, misupak sumala sa badaod sa Roma 13 mga kaigsunan. Biblia gisupak, balaod sa gobyerno gisupak. Ang pangutana, nagtudlo parang mga luwas. Usaon pagaluwas igsoon nga gipasangin naman hinoon mga dautan kay mahadlok pag magparehistro. Mo ni gipasabot ang SDA mga kaigsunan, ang Iglesia Adventista del Séptimo Día, rehistrado igsoon sa atong panggobyerno sa Pilipinas. Ngano magkaingon man kog rehistrado? Ngano makaingon man ta igsoon rehistrado tungod kay ang rehistro mga kaigsunan, atong gipakita sa atong panggobyerno, makita igsoon sa atong panggobyerno nga kini maoy matinumanon nga tao, walay ingon nga gisupak sa Biblia nga balaod o wa pod supaka ang balaod sa atong panggobyerno. Kinahanglan gyud magparehistro. Unya kami mauban adi na angay nga irehistro kay nakagubot kuno ang legal, nakagubot kay mailhan mag-unsay purpose. Gibinuangan ba ang membro? Gituganan ba sa husto? Nga brad membro ka kay Basig Religious Corporation? Mo nang igsoon ang
pagsubay sa panggobyerno. Mao to siya mga higala igso no kanatong tanan nga gisaysay sa tong ministro no. Kung nagdala ta sa mga ngalan nga sabadista mga igsoon. Abi gud ninyo mga igsoon og sabadista dili lang mga gud usa no. Remember mga kaigsunan atong hinumduman pag Adventista sabadista dili usara. Sumala sa gisaysay sa tuang pastor gisaysay niya pito ka klase no. Pito ka klase nga Adventista dito sa templo sa Jerusalem. Una, Pariseo, Sadusyo, mo to si igsoon. Unom, unya gitawag ang apostoles o gitawag sila Christian. Kristohanon. Sumala sa buhat 11:26 mga kaigsunan. Mo na siya nga unsa mang tuiga? Nara mga igsoon, unsang tuiga? Makita ninyo na siya mga kaigsunan din sa Smith. Kita ninyo? Smith, dinhin nyo na mabasa, makita, Smith Bible Dictionary. Sa Smith Bible Dictionary, unang gitawag sila na Christian or Kristohanon sa tuig, atong basahon mga kaigsunan. Na dinhi. Gitawag ang mga apostoles ni Jesus Christ o ni Kristo mga kaigsunan. Una silang gitawag dito sa lugar sa Antioch. Sa Antioch or sa Bisaya nga Bible, Antioquia. Nara. Sa Smith Bible Dictionary, page 116. Ang gisulti dinhi mga kaigsunan sa 116, nagingon siya dinhi. Ingon siya, Christian, the disciples were told Acts 11:26 were first called Christian at Antioch. Una silang gitawag nga Kristohanon dito sa lugar sa Antioch or sa Antioquia sa Bisaya nga pagkasulti mga kaigsunan sa tuig 43 AD mga kaigsunan. Sa tuig 43 AD gitawag og Christian, Kristohanon ang mga disciples, mga apostoles ni Kristo sa tuig 43 AD. Unsa man ning AD mga igsoon? Anno Domini og sa Latin. After the death of Christ. Mo na siya AD mga kaigsunan, no? 43 AD. After death of Christ, patay na si Jesus Christ, mo siya gitawag og AD. Kay after death of Christ, mo siya gitawag og AD, patay na si Jesus Christ sa tuig 43 AD nga gitawag ang iyang mga apostoles og Kristohanon o Christian didto sa lugar sa Antioch or Antioquia sa Biblia nga Bisaya, Antioquia mga kaigsunan. Muna ang pag-abot nato din sa Pilipinas, sa tuwa din daghan pong mga Adventista way labot atong naligal mga kaigsunan. Ang naligal lang miabot siya og 31. Mo ni siya igsoon, gipakita ano siya. Gipakita sa tuang ministro. Legal ni siya mga igsoon, mga sabadista ni. Munang makadungog gani mo sabadista, ayo mo tog isara kay dili usara ka klase nga sabadista, perting daghanang sabadista. No, daghang klase nga sabadista mga kaigsunan. Naa gani sabadista nga kuan way legal kay di na sila gusto registered. Pero sumala sa gisaysay sa tong ministro mga kaigsunan ato gito nga sabdan. Bisan sa Bible mga kaigsunan, ingon ang Bible sa Roma 13, magpasakop ta sa panggamhanan kay gitukod sa Dios. Mo nang nagpasakop ta, no, mitahod ta sa gobyerno. Aron dili ta mahimong against. Naaman mga kaigsunan na nara siya dinhi mga kaigsunan. Unsay gisulti dinhi? Section 6. Section 6, 116, Religious Society. Unsa man ni ang Religious Society? Section 6, 116. Unsa may gisulti dinhi mga kaigsunan? Kung imong basahon dinhi sa Penal Code. Unsa may gingon dinhi sa Penal Code mga kaigsunan? Penal Code Article 146, Illegal Assembly. Illegal assembly ka mga kaigsunan, nga daladala kag pundok unya wala ka nagaregistered, delikado og naay mo samok sa inyo ha, ang inyong pagsimba disturbuhon mo, kamo pay mahimong sad-an kay nganuman
i-charge mo illegal assembly kay wa man mo na registered, wa man na rehistro, gadala-dala lang sa ngalan nga sa badista, gatigom-tigom imbes wala sila sayop, ang sad-an katong nang hilabot kamo na hinoy masab nga himong sad-an kay nganuman ang gisulti din ni sa article Penal Code Article 146 illegal assembly. Illegal assembly nga nagtigom mo igsoon nga why rehistro, dili mo registrado. Pero magtigom ta, nagadala tag Adventista unya registered ta, unya nay magsamok-samok sa atwa hubog, pwede nimo na mapriso mga kaigsunan kay nganuman legal man ka. Pwede nimo ireklamo nga nagsimba mo, nya gidisturbo mo, pwede siya makasuhan, pwede siya mapriso kay legal ka. Pero nagtigom-tigom ka, gadadala kag sa badista, unya wa ka maligal, wa ka na rehistro, ikaw pa hinahim masad-an ang imong kaso illegal assembly mga kaigsunan. Munang delikado no, munang ingon ang gobyerno magpasakop gyud ta bisan sa Biblia, magpasakop gihapon ta igsoon. Munang atong gitawag programa biblical legal kay naa sa Biblia, mabasa nato sa Biblia, mabasa sad nato sa balaod sa tong gobyerno sa panggamhanan. Unsa may gisulti dinhi? Klaro mga igsoon. Revised Penal Code. Revised Penal Code article. Sa article mga kaigsunan 146 illegal assembly, crime against public order. Kuyaw mga kaigsunan no? Kuyaw kayo mga kaigsunan gadadala kag Adventista unya wa ka ma-registered, ikaw pahinuim himong sad-an. Kamo pahinuim himong sad-an mo nang ipa-registered aron legal ka sa mata sa Ginoo, na legal sad ka sa gobyerno ug naay magsinamok-samok, naay magmaoy, naay magwild, pwede nimo siya ireklamo ug pwede sad siya mapriso. Pero gadala-dala ka sa ngalan, nagsimba mo nya wala ka ma-registered, kamo pa hinuoy lagmit mapriso or kamo pa hinuoy sad-an kay nganuman ang charge sa inyo sa article 146 illegal assembly, no? Illegal nga mga katiguman, dili siya kanang legal, illegal siya mga igsoon nganuman gadala-dala ra sa ngalan pero wala ma-registered. Mao na siya mga higala igsoon nga hinaot na sabdan ninyo nga tong programa biblical legal mga kaigsunan no. Ayaw mo tuo anang mga Adventista na man gyud daghan pod karon mga igsoon nagatudlo nga Adventista kanila laging usahay na hunahuna ba nga usahay mosantop silang hunahuna nga Brad ayaw na mo anang rehistro di na importante. Brad ayaw na mo pag-register di naman na importante atubangan sa Ginoo no. Sayop na igsoon ha, hinumdumi. Sayop gyud na mingon mo nga Brad di na ta importante nga rehistro. Di naman na kinahanglan sa Ginoo. Unsay gibasa sa tong ministro mga kaigsunan? Kung imong basahon sa Biblia, ang Ginoo gani nagsugo. Gisugo mangani ta sa Ginoo sumala sa Roma kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa 2 mga kaigsunan unsa may gisulti dinhi klaro man ni mga igsoon unsa gisulti dinhi Roma 13 bersikulo 1 kinahanglan ang tanan mutahod sa mga panggamhanan sa lungsod. Unsa kun igsoon? Kinahanglan ang tanan mutahod sa panggamhanan sa lungsod. Mabitaw nang nagparehistro ta kay nagtahod ta sa panggamhanan kanang di kinahanglan registered mga igsoon wa nay tahod. Wa nay tahod sa panggamhanan sumala sa Biblia. Kay ingon ang Biblia magtumahod ta sa panggamhanan. Nga uban di kinahanglan rehistro. Mga igsoon wala nay tahod sa panggamhanan. Nya, sa gingon dinhi. Kay walay punuan nga dili tinugutan sa Dios. Klaro mga igsoon, nga walay punuan dinhi panggamhanan nga wala gitukod sa Dios ang mismo ang Dios minagbuot ana. Mo nang ingon ang Dios, mutahod ta sa panggamhanan. Unya ang rason dili kinahanglan ang rehistro, dili kinahanglan ang registered, na wala na sila'y pagtahod igsoon. Kay ingon ang Biblia, mutahod ta sa panggamhanan. Kinahanglan ang pagtahod. Unya bersikulo 2, busa ang musupak sa kagamhanan sa Dios, nagsupak sa gitukod sa Dios. Klaro mga igsoon, ang nisupak sa panggamhanan sa Dios o gitukod sa Dios din sa yuta, nagsupak usab sa Dios klaro, di ba? Klaro mga kaigsunan kanang mga Adventista sa badista nga rason nila nga di na kinahanglan ang rehistro, dili na kinahanglan ang registered, nagsupak sa Biblia na igsoon. Kay ingon ang Biblia kay ang gitukod sa Dios iya sa Dios ug nagsupak sa panggamhanan
dinhi sa yuta nagsupak usab sa Dios, no? Klaro mga higala igsoon, hinaot inyong nasabtan nga ang atong programa Biblical Legal kay mabasa sa Biblia, mabasa sad sa ato ang article. Oh, mabasa sa Biblia igsoon nga magsakop ta sa Dios nya magpasakop sad ta sa panggamhanan sa atong gobyerno. O mo na siya gitawag sa Revised Penal Code Article 146 illegal assembly. Illegal assembly gi matawag nimo og tigom-tigom mo diha gadala-dala mo Adventista o gadala mo Sabadista tigom-tigom mo diha unya wala mo na ma-registered. Ang tawag sa inyo illegal yun mo, illegal assembly. Oh, mo na siya mga higala igsoon nga dinhita sa tong programa. O sa di pa ta magtapos sa tong programa mga higala igsoon, maminaw na ta og religious song mga higala igsoon, maminaw ta.
Good morning, good morning. Mayngod to mga kaigsunan, no? Atong oras alas 12 na gyud mga kaigsunan, no? Natapos ang atong programa sa Biblical Legal. Mao to ang atong religious song sa pagtapos. Unya dagang salamat sa nagapaminaw mong nining programa, no? Ang Dios magapanalangin kaninyo mga higala, igsoon. Tagaan mo og mayong panglawas sa Ginoo, kabaskog kapiskay sa panglawas. Ang Dios magabantay siyang anghel ya kaninyo, ilikay mo sa katalagman sa kadaot. Ang Ginoo magahatag kaninyo og espirituhanong butang, maingon usab sa mga material nga mga butang. Alang sa pagtapos mga igsoon, no, magampo ta ato lang iduko atong ulo biyong atong mata. Alang sa pagtapos, magampo ta mga higala igsoon. Among langit no nagdalaygon silimbaho namo nga Dios. Ikaw ang Dios nga malagabuhat sa langit ug sa yuta, maingon man sa mong hinulaman nga kinabuhi. Ginoo, dagang salamat sa imong kaayo, hilabi na sa mong kinabuhig kusog gininhawa, nga ikaw sa kanunay naghatag linig, naghatag gabaskog kapiskay. Mayong sab Ginoong Dios sa nagapaminaw nining programa, Ginoo, tagai sila yung panglawas sa kanunay, Ginoo, giyahi sila, panalangini sila Ginoo, maingon sab sa mga panalangin sa mga material, maingon sab Ginoo sa espirituhanon, kung espiritual nga mga butang, ikaw magapanalangin kanila. Ilikay mo sila Ginoo sa mga balatian, sa mga dili mga maayong mga balatian, Ginoo. Ikaw magabantay kanila sa matag usa, may usab sa nagapaminaw nining programa. Bo sa amo kini gatugyan sa ngalan ni Kristo ang Ginoo ug mangluluwas. Amen. Mayong udto igsoon, daghang salamat,